Mayong gabi isa tanan may igsuon ko. Ato na sa ipadayon ang mubong bahin kang kinabuhi ni Job sa chapter 17 verse 1 hangtod 16. Mao kini ang sumpay niadtong chapter 16 ug diri na kita sa chapter 17. Mubo na lang ang akong kinabuhi, lugos na ako makaginhawa ug padulong na ako sa lupnganan. Nakita ko ang hilabihan nga pagkabugal-bugal sa mga tawo kanako. Wala ako magbakak, o Dios, busa tuhui ako. Way lain nga makasaksi dapig kanako. Gitukupan mo man ang ilang salamutan, aron dili siya makasabot sa katarungan. Busa ayaw ako ipabuntog kanila. Ang usa ka tawo nga magbudi sa iyang mga higala tungod lamang sa kwarta. Ang iyang mga anak mao'y mag-antos tungod sa iyang ginahatan. Karon gigamit nila kining maong panultihan. Batok kanako. Ini kabati sa mga tawo niini. Muduol sila kanako ug lud-an nila ang akong naong. Halos mabuta na ang akong ako tungod sa kaguol. Ingon kaniya sa nino nga akong bukton o paa. Nahibulong kadtong nagpakamatarong o gitulisok nila ako nga wala kuno ako matuog sa Dios. Katong nagpakaputli nag-anang pagtuo nga husto gayud sila. Apan kung silang tanan mo barog sa akong atubangan, dili ako makakaplag og bisag unsa kanila nga maalamon. Naglabay na ang akong mga adlaw ug nagapakyas ang akong mga laraw. Nawagtang akong paglaom apan mingon sila nga kagabion sama ra sa panahon sa adlaw. Mingon sila nga hapit na maabot ang kahayag. Apan ako ani agihapon sa kangitngit. Ang siyol na lamang ang akong paglaom. Diin matulog unya ako sa dapit nga mangitngit. Moingon ako nga lubnganan mao ang akong amahan. Ug ang mga bati nga mukaon kanako mao ang akong inahan ug mga igsuong babaye. Unyahain naman ang akong paglaom. Aduna wala na ako'y kalaoman inig-adto ko na sa siyo. Dili na ko ito mga igsuon ang chapter 17 sa kinabuhi ni Job na ang mga pagbasol mao niya ang chapter 17. Nagmubo na lang daw yung kinabuhi. Hindi po siya wala daw siya nagbakak ngadto sa Diyos ang iyang mga pagtuo. Halos mamuta na daw siya sa iyang kaguol. Bugal-bugalan na siya sa mga tao tungod sa iyang kabaho. Ug giingnan pa gyud siya nga papahaw ra daw ang iyang pagtuo ngadto sa Ginoo. So, mga igsoon nato ning sumpayan ang kinabuhi ni Job. Salamat Lord sa gamay nga tulong nga gigawas karong gabi una. Ang inaot punta nga hatagan kini panalangin. Sana kadungog ni ini sa matan-aw ni ini. Tagi silang grasya Ginoo nga ila kini masabtan. Kalay bunta sa walay katapusan ini. Ang ugma mga igsoon nato na sa ning sumpayan sa chapter 18 sa kinabuhi ni Job. Indot siya mga igsoon kung imong sugdan sa uno hangtod sa katapusan nga bahin ni ini. Diri na lang kutob ug may gabi isa tanan.